nagistorya ang usa ka tiguang ug ang iyang apo. Matud sa tiguang, undoy, ana ay walay katapusang bugno. Ana ay walay katapusang away dinhi sa kalibutan. Ang bugno tali sa duha ka mananap nga nagpuyo sulod sa atong dughan. Nya matud sa apuhan, ang usa ka mananap dautan, kanang garbo, kasuko, kasina, bakak ug uban pang dautang buhat ug kinaiya. Unya ang laing mananap nga naa sa atong dughan buutan, kanang kalipay, kalinaw, gugma, pagpaubos, kamanggihatagon ug uban pang dalaygong mga buhat ug taras. Yan naminaw ang bata niini. Unya sa kalinghod sa iyang pangunahuna nangutana siya, "Lo, kinsa man sa duha ka mananap ang makadaog? Ang maayo ba o ang dautan? Kinsa man sa duha ka mananap nga naa sa dughan sa tawo ang mahimong mananaog?" Unya mitubag ang tiguang, "Undoy, ang makadaog mao kadtong mananap nga kanunay nimong lawgan." Mga igsuon diya sa Ebanghelyo, atong mabantayan nga anaay mga tao nga wa gyud ganahi sa Ginoo. Diya sa kinabuhi ni Jesus, tinuod gyud ang panultihon nga dili nato kayang mapahimuot ang tanan. It is impossible to please everybody. Naghingilin siya mga yawa alang sa kaayuhan sa tao, pero unsa may nahitabo, imbes pasalamatan, gipasanginlan na hinuon siya nga kampon ni Beelzebul, ang prinsipe sa mga yawa. Pero bisan pa man sa mga pagsaway o pagsupak sa ubang mga tao, nagpadayon si Jesus sa iyang gimbuhaton ug misyon. Sa laing bahin, ang mga tao nga supak sa misyon ni Jesus, nagpadayon sa pagpangita o bikil o gikasaway batok sa Ginoo. Nagpadayon sila pagpangita paagi nga malawgan ang mananap sa kasina o kasuko sulod sa ilang dughan. Mao nga nangutan na ta sa atong kaugalingon, kita kaha asa man sa duha ka na nagbugno nga mananap, sulod sa atong kasing-kasing ang atong gilawgan. Anakoy tulo ka sugyot aron ang mananap nga buutan nga naa sa atong dughan mao'y atong malawgan ug eventually mao'y mudaog sa bugno diha sulod sa atong dughan. Una, pangita og ikadayeg sa uban imbis nga ikasaway. Dili magtinihik sa pag-appreciate sa mga maayong hiyas, sa mga maayong buhat sa atong mga silingan. Ikaduha, ilista ang ngalan sa mga tao nga dili nimo ganahan. Ilista katong mga tao nga dili ka ganahan. Dili aron ipabarang, kundi aron iampo. Unya ikatulo, hatagi konkreto nga lihok ang pulong nga tabang. Bisan ginagmay, pangitag paagi nga makatabang ka sa uban. Ngaigsuon, kung kining tulo atong mabansay matag adlaw, ang mananap nga buutan atong gilawgan ug maoy mamahimong kusgan sulod sa atong dughan. Hopefully, diya sa atong dughan makadaog siya sa bugno batok sa mananap nga dautan.